Happy birthday, Pastor Monira. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Everyone is Happy greeting you. birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy Happy birthday to you. Samtang i-ready ang cakes, lighter, candles, ato padulos pa sa William. Kaya kinatanan mo tindog ta. Happy birthday. Halag kining mong awit, happy birthday. Nasa to ag negros ako masulban. Naron sulbaran do ka buo. Di ba nga matapos Mo na gihulat. sa mag-birthday sa pag-down, but to release of prayer sa pinaka-powerful secret aids, Pastor William. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ito na ginayon. Happy birthday To you. Nata mo pa sa William? Happy birthday To you. Happy birthday, happy birthday. Sa di pa ko dagkot ang kandila at sa Na. pasultihan si Ma'am Carmen. Word. Kay kini nga birthday mo ni higayon unang higayon na makasagsag. Dagot kanila. Ang pinakastand ni Pastor William mao ang talipay sa kasing mao din higayon na sa imana. Mamati ang nagsupagpakan na to ang kalipay sa kasing-kasing ni Pastor William. Ma'am Karen. Mayong gabi sa tanan. Good evening to everyone. Good evening. Good evening. Okay, salamat sa Ginoo kay namo no na hiusa dari sa actually birthday ni Pastor William Monira pero kay secret na daw yung birthday so gibutanan ningon ana oh. Okay. Okay. Mauna siguro siya umbot unsa kaha. So, salamat katulabi na sa mga bisita nga gikan sa layo sa Manila o sa Bacolod, na. Salamat kay safe and sound mo naabot diri. Then sa mga bisita nga naa diri, salamat. Ako ikaw sa akong bana nga gwapo nga bana nga buutan. Salamat sa Ginoo sa kayo sa Ginoo sa iyang ginabuhi kay katong last week nakuya pa na siya. Aw di na ako masukli. Kuya pa na siya ni ana time out. Pero sukli lang gud gusto tinungod. Nakayapan siya din ha sa convert na mong hilak kay na kulbami og naunsa na siya pero salamat sa Ginoo kay ang Ginoo renew siyang strength dayon naulian ra pud siya kay taas na siya sugar o high blood madin sa siya pili ng lechon pero gusto niya na lechon ako ikakuan sa bana nga tagaan pa siya taas nga kinabuhi nga makiguban ka namo dayon always nga love me niya, dili lang ako ang love. Hasta mga tao, ihang mga kaanakan, mga unsa pa na mga extended family. Ako mga friend mo, na sila. O daghan. O gayon. Always nga, maglipayon siya per me. Kay pagkakatong gitabang siya, pwede dyan akong hilak. Kaya nga lang, pwede na akong hilak. Eh, kuha, naunsa ako na mabalo na pagkuhan eh. Pero bitaw ay goal yun kayo mo kay Richard po na silbi. Mag-cure sa niya, mag-cure sa. Salamat sa Ginoo sa pagkatiman sa iyang kinabuhi. Mabuhay! Sige, lighter daw. Kay nagpalit pa plato. Praise the Lord. Kuman ko niya ang pinaka
nindot nga bahay. May kusina siguro. Sa pamubungkag sa mga pagkaon atong isunod. Dali bang mabungkag. Mabungkag. Sige, atong katapusan o kanta. Mabungkag. Great ang awit ang sumilan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Satu ninyo. To you. Wala, mapalit ako niya. Kanindot sa itong fellowship para sa kinabi ng Sir William. Ako yung pasalamatan usap ang presidente at Ginoo. Amoy pinagabantugan na dili bisita ang presensya na nagahatag ng kinabuhi din mga okasyon. God bless everyone. Ya, siguro mo sa loob yun. Sa may kasturya nga tagtag no. Tuyo ba? Ah, si Rebe.